Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanyo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan mga igsoon ang pista ni Santo Domingo, pari. O siya ay founder sa mga Dominican community. Dito ko na ka-graduate of theology o sa akong canon law. Mauna nga doon ako'y gamayng pag-ambit sa mga Dominican spirit o sila gitawag og mga order of preachers, mga magsasangyaw o ilang sentro o sa ilang mga sentro sa ilang kinabuhi mao gyud ang debosyon sa mahal nga Birhen Maria pinaagi sa Santos nga Rosario. Atong iampo nga mopadayon paglambo ang pagtuong Katoliko ug ang atong pag-ila niining mga debosyon labi na sa Santos nga Rosario nga mainito natong himuon alang sa kalampusan sa atong paningkamot sa pagbag-o sa kalibutan. Natao ni siya 1170, namatay po ni siya 1221. So mga pama ni siya natao kuno August 8, 20. Karon dito yung birthday. Unya August 6 siya namatay. So, wa kaabot og mga duha ka adlaw. Pero karon siya i-celebrate. Mao ba kana sayop tingin ko. Basta mga 50, 51 anyos ra ni siya namatay na. Naot unta nga kita sad bisag batan-on pang mamatay, tagaan na taog kabalaan sa kinabuhi. Ang atong mga benefactors and donors ato sang padayong iampo nga lambuon ang ilang kinabuhi diha sa pagkabalaan o pagkamauswagon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoo, si Santo Domingo pinaagi sa iyang mga pahanungdan ug pagtulunan, magtabang unta sa imong simbahan, mahimo unta alang kanamo mga santos nga tigpangama, siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel, pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo mga tao ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tao ug pangutana sa tibuok kalibutan kung sukad masukad may dako bang butang nga nahitabo o gikabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga misulti gikan sa taliwala sa kalayo ingon sa inyong nadungog ug buhi ba gihapon sila? May Dios ba nga misulay pagkuha o katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto, pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang ug mga milagro. Gipakita kini kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios aron kamo masayod nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Gikan sa langit gipabati kamo niya sa iyang tingog aron kamo mapanto niya ug gipakita kamo sa iyang balaang kalayo ug nabati ninyo ang iyang tingog gikan sa taliwala sa kalayo. Ug tungod kay gimahal man niya ang inyong katigulangan, gipili niya ang ilang mga kaliwat ug pinaagi sa iyang gahom, gikuha kamo niya sa Ehipto. Giabog niya ang katawhan nga mas gamhanan pa kay kaninyo aron makasulod kamo ug ikahatag niya kaninyo ang yuta nga inyong panulundon. Busa hibaw-in ninyo nining adlaw nga itanong kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo mauray Dios sa langit ug sa yuta. Busa tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo nining adlaw aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak ug mabuhi kamo dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Oo, nahinumdum ako sa imong mga katingalahan kanhi. Ug nagapalandong ako sa imong mga buhat. Ang imong mga nahimo akong gihuna-huna. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. O Diyos,
ang inyong dalan balaan. Dunabay dakong Dios sama sa atong Dios. Ikaw ang Dios nga nagabuhat og mga katingalahan. Taliwala sa imong katawhan, imong gipadayag ang imong gahom. Nahintong ako sa mga Sa imong gamhanang bukton, imong giluwas ang imong lungsod. Ang anak ni Jacob nga si Jose, imong giunhan ang imong lungsod, ingon og usa ka panon. Ubos sa pagdumala ni Moises ug ni Aaron. Nahinumdum ako sa mga buhat sa Ginoo. Alleluia, Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Ginoo niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayon. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kayang anak sa tao hapit na moabot, uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini, dinhi ani ay pipila nga dili mamatay hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, diri sa unang pagbasa, si Moises, iyag yung gipahinumduman ang mga tao. Pangita mo Ginoo nga sama sa atong Ginoo. O kinsa man ning Ginooa, matod pa niya, duol kay nato. So ang Ginoo nagpaduol nato. Muna kita sa kinahanglan magpaduol sa Ginoo.
Og sa atong panahon karon, kinsa may representative sa Ginoo matud pa sa ebanghelyo or sulat ni San Juan, bakakon ang tao kung moingon siyang nahigugma siya sa Ginoo apan nagdumot sa iyang isig katao. Lingiyay mong tupad inawa kay gidumtan karon na kono. O kanang na ay gidumtan kung moanhi nagsimbahan, ang naong ana nagdumot lang gyapon. Kusmod kay nagnaong. Ada may daghan din ni manimbang ang naong kusmod lang gyapon. Hinaot unta mag-anam nagkaable. Nya unsaon man na? Pakigsuod sa imong isig katao. Kay ang Ginoo lagi nato, siya mo'y atong manluluwas, modelo sad siya unsaon pagpuyo. Ug mao nay gipuy-an sa mga santos o gisangyaw nila, labi na gyud sa mga nanag-una nga mga santos nga nahimong inila sama ni Santo Domingo. Si Santo Domingo usa sa mga santos nga pundok, nakapahiusa sa katawhan bisan paglain-lain ang ilang mga bulok, lain-lain ang ilang mga pagtulunan. Bisag lain-lain pa sila beliefs. Iyang na-introduce ang dako kayong gugmas Ginoo para natong tanan. Muna dinhi moingon jud ko manimba gani, bisag asa pa mo musimbang simbahana. Sikit yun. Sikit. Ay mo pagpinarihaan ng iro, kay kanang iro di man gina mo simba. Muna aya lang sa ninyong bugawa. Kay maliwat sa mos iro. Ang ato na lang buhaton ni amang ko'y mga sinaligan dinhi, ato lang yung ipalayo kana mga iro, mga iring gikan sa atong public places. Nang tabangi ko ninyo ana. Nakaron unsa may atong buhaton aron maliwat tas Ginoo, maliwat tas mga santos. Matud pa ni Kristo, sunod mo nako. Kinahanglan mahimo mong akong tinun-an. Nga mag-asa ta mo kopyag batasan, di ba? Adto kita mo kopya sa nagdaan nato padung sa langit. May laing daan padung sa langit ang Ginoo raman. Nakaron unsaon man pagkopya. Matud pa ni Kristo, ang mosunod nako kinahanglang biyaan niya ang iyang kaugalingon. Mahimo ka na. Unsaon pagsunod sa Ginoo niya biyaan ang kaugalingon, mahibilin ang imong kaugalingon. Unsa ay pasabot anis Ginoo nga dili nato higugmaon ang atong kaugalingon, ang atong kaugalingong gusto. Pero na mo suod mo dinhi simbahan, kamoy magbuot asa mo lingkod. Imo nang kaugalingon imong gisunod. Pero inig-ingon sa pari nga anhita dinhi mo lingkod or naatay butang na to, doon natay role din nga anhita mo lingkod. Kuhaa dayon ang imong gusto. Tubana ang gusto sa katilingban, ang gusto sa simbahan. Ana, pranang naakay personal na mga hayop, mga pet, sama ng iro, iring. Nya, ganahan kay kamudada, imo pag yung sininaan. Nya, imo da yung dadon diha sa publiko. Kung mo ingon gani ang authority sa maong public place, sama aning simbahan na wa lang kitay i-allow dinhing mga iro, mga iring. Ana, sunda dayon, bahala nang murag supak sa imong kabubuton. Kaya nga naman, ang imong kaugalingon, ubos ra na siya dignidad kaysa community. Mo na'y gustong ipasabot ni Kristo. Unaha pagsunod ang katilingbanon. Dili ang imong personal na gusto. Pero mo insister ka ana, niya nagpuyo kas katilingban sama aning simbahan, tawgo na kaog. Unsa may? Unsay tawag nimo? Masinupakon. O kinsa man ang masinupakon? Ang demonyo. Kauban sila dito sa langit sa una. Ang demonyo kana si Satanas tagalangit na. Lucifer ang anak niya, bearer of light. Ni supak sa Ginoo.
pagsupak sa Ginoo nahimong Satanas, angel of darkness, o gilabay nga his kalibutan ug hangtod karon ni asya dinhi naas inyong tupad maunang ikaw gahis kag-o. Inig-ingon sa Ginoo, ako na ning butangag uban imong buhok, kuluran kay ibalik itong natural, di gyud mo dawat. Muingon ang Ginoo nga mao na ni imong kilay, kiskison unya badlisan kay ako yung gusto mo akong matuman, giyawaan na ka. Oh, di ba? Ana ba nagyaw-yaw na nanasad. Ang magdi na to balik-balikon ang mga timaan. Nanglitan sad karon ako pare na ako'y nainlaban din heron sa inyong community. May mga gwapa ra ba mo dinhig mga gwapo sad. Adi man ko mainlove og gwapo, gwapa may ako. Okay. Laki man ko nya madri pa gyud. Nya mingon ni Ginoo, op pader. Personal ra na nimo. Makaguba na sa imong pagkapare, maguba pag inang katilingban, wa naging manimba nimo ana, mamiya na sa simbahan o gawas pa ana, din adyo ka mahalinan og slat. Adi na lasag ko mudayon. Nya magsigig text nako, I miss you. Yay, Lord, kanindot ani Lord. Adi lagi personal ra gina nimo. Unahang katilingban. Nga naman katilingban man, kay ang Ginoo mao ang katilingban. Lawas, matod pa ni San Pablo, si Kristo samag lawas daghag bahin. Mao na ang simbahan, mao gyud na ang representative ni Kristo. Sundo nato ang simbahan. Ana, bahala nagmaghilak ta. Kay matod pa ni Kristo, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an niini. Apan ang magpakamatay sa iyang kaugalingon alang kanako makabaton niini. Usa ka paagi sa pagpakamatay nato o pagkalimot sa tong kaugalingon kaning pagsuporta sa mga proyekto sa simbahan. Mao na ako sige ko baligyag slot para sa atong project. Unsa may project nato karon? Bayaran usa nato ang atong 70 million. Ingka nganong na may 70 million pader nga tulo pa man kakaadlaw dinhi. Nagpas-an ako og utang tungod sa mga projects dito sa akong unang parokya. Unya, maikog man kong ibilin dito kay mabugatan silang samot. Unya kay ang nagtabang sa daning projeka nga nakapanindot dito sa San Vicente Ferrer Paris Liloan, nakatukod atong kumbinto nga napay elevator nya murag 3-star or 4-star hotel ang mga rooms, fully air-conditioned. Ang nakatabang ato, kamo man, ang taga San Vicente, ambot pila ra kay natabang ato. Sa gasto na mo dito nga 105 million atong kumbinto, ang 80 to 85% ana, gikan ninyong tanan nga nagsunod nako, labi na gyud mga online parishioners, nakaapil sad mo dinhi taga Compostela, dugay na sad ang pipila ninyo nga nagsigig palit og slot dito for the benefit of San Vicente Ferrer Paris Liloan. Ning kadili na unfair pa der sa ako nang gikaingon, ang simbahan usara kay lawas man na ni Kristo. Ang lawas nagkabahin-bahin ba, nagkalagyo ba? Waoy, naghiusa mo na kini mo simba ta, ekspresyon ni kana akong ingon nimo nga sikit gyud, ayaw pagdistansya sa imong tupad or sa imong kaubas pagsimba, ekspresyon na nga nagkahiusa ta. Kalisod sad ang akong kamot nga tuo sa sakristi. Nya ni ako dinhi, unsa man na? Pwede di na. Pwede dili. Pwede oy. Unsa man? Putlon. Unya, unsa man ikaputol? Mabalik pa, di na. Mo na ingos Kristo, mawad-an na kas imong kinabuhi. O nganong dili man ka mosikit sa imong kauban, kay imo mang i-preserve ang imong gusto, mawad-an na nung kas imong kinabuhi. Mo na kanang asawa nga di mo sikit sa bana, mawad-an ginagbana. Ngano man? Doon lang may musikit lain.
Kana sang bana nga di isad mo sikit sa asawa, sooner or later, mawadan jud kag asawa. Ang mga kasakit nato nga bation tungod og alang sa kaayuhan sa community for the justice, fairness, peace, and unity atong buhaton, bahalag masakitan ta. Naidaghang panahon nga masakitan kita para sa kaayuhan sa community. Sama karon nasakitan ang Congress kay katong nagpropose ba sa impeachment sa Vice President. Wa naman, patay naman ang impeachment. Gipatay sa Supreme Court, gipatay sa Senate. Nagkausa man ang Senate o ang Supreme Court. Sakit. Pero para mas kaayuhan sa tanan kay unconstitutional, invalid from the beginning. Kung wa na'y balaod nga gitawag na tog supreme law nga mao ang atong constitution, nga ang supreme interpreter mausad ang Supreme Court, ug di na nato tahoron tungod lang kay nasakitan ta, unsay mahitabo sa atong nasod. Og salamat kay ang Senate ni-insist, bisan pagdaghan mga congressmen og ambot nganong naingon ana na sila, maglagot man sila. Amo lagi kay nasakitan. Lingiyay mong tupad. Ing na okay ra kag pasakitan. Ing na kano, ina yung tubad ba na okay ra kag pasakitan. Ing na. Wa gyud mo lingi. Kamong nilingi, congratulations. Sakitan gyud mo. Nya kanira bang pasakitan ta, mao sa din nakanindot ha? Og mudawat sa kang masakitan ka, nya mo padayon lang gyud kas imong buhat nga Dios nun, tagaan sa kag reward. Tagaan kag dakong kalipay. Mo na ingos Kristo makabaton sad mo kinabuhing way katapusan. Unsa man ang kinabuhing way katapusan? Usas mga meaning ana, kalipay nga way katapusan. Kay kanang kinabuhi mga igsoon nga hisgutan sa Biblia, duhay meaning ana, kinabuhi. Happiness or existence. Happiness o existence. Kanang bang maginhawa ka ba? Mo na existence. Ang happiness kanang lipay ka. Naidaghan nga ni exist pero murag patay. Kay wa nay kalipay. Di ba? Lingay mong tupad karon taon-taon. Ay sa karon, sa karon. Karon taon-taon. Lingi di ba na adihe magtatil maganan. Ang naong, anang murag patay. Magsige ta diri og joke-joke, kamo nangatawa mong uban, makita man ako hapitan ng naong ninyo diri. Nagi uban nga magsigan. Kita nangatawa na nagana. Nya usay mo doko pa gyud. Si pangatawon may nimbang nagko. Kana sila patay na sila. Mao na sila yung mga patay nga nanimbang. Unsa may namatay nila, dili ang ilang existence, ang ilang happiness. Nga naman, nagbaon og mga kabukat. Na sila. Ako lang sa mensyonon dire kay ang nasikat karon sa pagpatay sa impeachment, kanarong impeachment, articles of impeachment, ang nisikat yun, si bagong senador, si Dante Marcolita. Kana si Dante Marcolita, dito na sa Congress. Unya, siya na nagsigig ingon dito. Daghan kay siya gipangsulti ba nga, sundani. Tungod kay magsige man siya ingon nga kaning dili ni maawa ni mohaom sa atong balaod ana. Gipangtaktak siya dito sa Congress sa mga committee. Wa na siya mamembro kay mura man siya og kanang devil's advocate dito. Pero ang iyang gusto, sunda ang balaod. Kaya kung di na to sundon ang balaod, masango kita, anak. Pag ilam ang yung tak-tak siya, tungod sa pagsigig tak-tak, ipang kuha siya sa mga committees, wa na siya na membruhan, hasta tong siya mo chairman sa mga duha ba to ka committees, gitak-tak yapon siya. In short, gisakit siya dito sa Congress. Gibaliwala siya sa Congress. Na-elected man noon pagka-senador. Pag-abot sa proposal sa Congress dito sa Senate, si Dante Marcolita maoy ni babag. Gahilak na ron ang nag-persecute niya. Mao na ningos Kristo ang magpaubos. Kusgan. Ay lang kong kasabi. Unya, ang nagpataas,
Okay. Kadtong mga mapaubsanon, kusog mamalit og slot. Kadtong mapahitason, di gina mo palit og slot. Ang kadtong mo palit og slot, manindog. Ang di mo palit, panguli. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong amahan, sa mga gasa na atong gikinahanglan, moingon kita, amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Leo ang atong Santo Papa ug mga kaobispuhan mupas-an sa krus sa ilang pag-atiman ug pangatungdanan uban ang dili hinakog nga sakripisyo magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga gisangunan sa publikong pangatungdanan mutubo diha sa gugma sa Dios pinaagi sa ilang responsable ug matinud-anong pagpangalagad magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sa tibok natong kasing-kasing musuporta kita aron matuboy ang kamatuoran o mabatukan ang sikretong mga paglimbong sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nabiktima sa panaugdaog, sa katapusan makaangkon og hustisya, kagawasan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga sila nga namatay tungod sa ilang pagtuo, makaangkon sa langit nung ganti, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, among langitnong Dios, patalinghogi kining among pag-ampo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usay kasako kanimo tungkol sa imong kayo Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
Gawat ang itaas sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa inyong mga kamay. Alang sa pagdayag at paglimbayan sa Imanan. Alang sa atong kasalanan sa tibok ng santo na simbahan. Ginoo sa pangama ni Santo Domingo, kaluy pagpatalinghog kining among mga pagampo, ang among gihalad kanimo sa dakong gahom niining sakripisyo, liguna sa panalipod sa imong grasya, ang mga tigsabwag sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nagibayaw at puso mo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagis panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, o sana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, o sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na makahay. Si Kristo Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, o sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi.
ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namin na nasa mga langit, pagdali mo lang iyong ngalan, wabukan na mo ang iyong tingharian. Imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man Maria, ang kahugan imayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Para usab kanino. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nagidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay na bukalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. It's my friend, I'm on the end of God. It's my friend, that serve at the end of me. Who stays with me every moment of my days. Who supply life to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. That is your you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and told me what is right of all my friends. You're really different. You shape my heart to love as you have loved. The beautiful things, the little things, of no things, the joyful things. Jesus, my friend, you are a friend to me. It's sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Niining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langit nung sakramento Ginoo. Itugot ng imong simbahan uban sa timos nga debosyon, makatagamtam sa gahom niining sakramento ug katabangan unta sa pangamaniya kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, nalain na sang pahinumdom, sugod karong adlaw, dili sugod matag adlaw di ay Lunes ngadto Sabado, tulog yun kabuk atong misa dinhi, alas 6 buntag, alas 12:15 sa udto, o alas 6 sa gabi. Ipanabi ni ngadto sa inyong mga kailag, mga parente o mga ka-group chat. Unya sa adlawng Sabado, ang alas 6 sa gabi, anticipated mass. Ang sa adlawng Domingo, ang ato mga misa alas 6 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 10 sa buntag, high mass. Nya human sa alas 10 nga misa, isunod dayon ang pagbunyag. Nya ang magpabunyag mosimba sa alas 10 nga misa. Nya ang registration, deadline sa registration sa pagpamunyag para sa Domingo, Biyernes alas 6 sa gabi ang deadline.
Ang seminar sa pagpamunyag kanang gitawag og pre-Jordan pagahimuon sa alas 8:30 sa buntag sa Domingo. Seminar pre-Jordan. Nga ini ka quarter to 10 or 9:30 manood na sila dinhi sa simbahan para nas pagtambong sa bunyag. Unya ang atong gibuhat dinhi para sa atong mga projects daghan kay tag trabahoonon. Kamo nakita sa mga daghan jud kay tag trabahoonon. Atong parking area di pa gyud in town presentable. Lapok kaning palibot sa atong simbahan lapok. Mao na kana ra gyud diha moy tarong-tarong. Unya mao na magdagyog lapok dinhi ang manimba o mag-uwan. Lapok sa dan atong suod simbahan. Maningkamot nga matarong-tarong atong parking area. Amo sa dihang gipuy-an to niya gakuto-kuto ang mga kisami so natay daghang trabahoonon. Dinhi sad arang-arang naman dinhi sa sulod pero mga bangko gubaon, ludhanan gubaon tungod na sa kadugay na sad. Pero inyo mga naong di man gubaon so okay ra. Mao na magsige tag baligyag slots. Sa pagkakaroon, usa pa ka slot ang atong gibaligya, usa ka klase ba, kaning grace. Nga, ganing God's reward and complete elation. Ato ning tabangan, ha? Nga, ang atong halin, niabot na og 28,994 ka slots. O niya, kay 700,000 man ka slots, napay 671,006 ka slots, nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,116 nasad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Pakpakan nato ang atong mga clutters. Nya kaning unsaon pagpalit og slot? Muanha mo sa opisina, niya mo palit mo slot. Og di mada sa opisina, ipasa sa atong GCash, ato ning ibutang sa atong screen, ang atong GCash nga mga accounts. Pero ang akong GCash karon puno na, diha na lang mo padala aning laing mga GCash accounts nato, kang Bernardo Jacobi, Remedios Ocaba, Hinara Laborte, o Idna Barosa. Kana mao na other option sa mga GCash accounts or ikwarta padala. Ipadala nga rin ako. Dara gid na. Hinautunta ato ning padayonon ang pagsuporta. Alang ni sa atong mga proyekto. Ang style nako slot. Why sultihay ngan slot try isulti. Mo palit kag worth 1 million. Pila na ka slot ang 1 million? Pila na ka slot? Di mo ka maumukwenta. 10,000, 10,000 ka slots. Muna, 1 million. Di na nato isulti. Mapalit sa kag worth 10 million. Pila na ka slots ang 10 million? 100,000 ka slots. Di ka po na nato isulti. Kaya ang usa ka slot o ang 10 million na slots sa kasing-kasing sa Ginoo, parihara na siya. Kay kada slot, minimum donation, mausad na ang grasya nga tagaas Ginoo. Ang kasing-kasing mo'y basihan. Kung makapalit kag worth 10 million, pasabot, daghan ay kag grasya. Kung mopalit ka og 100, juter kag grasya. Pero ang inyong gugma, parihara. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo sa kanino. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mahal kita, manganak sa Diyos, kamulan kita,
pag